Hello mga ka-disciple, lain nga adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atua, lain usab nga video ang atong i-post diri. Kuyugi ko ninyo karon kay akong ipakita sa inyo ha ang among mga buluhaton. Alas 6 pa lang sa hapon, nag-andam nako aron mo adto sa simbahanan kay didto manggod manglimpyo mi daan. Ang akong kauban mga pag-umangkon ra nako ni og mga silingan. Mga bata pa ni sila pero nindot manggod nga bisan bata pa matudloan na. Ato manggong gilantaw ang next generation kay kung walay matudloan ni nila para sa buluhaton sa Ginoo, luoy gyud kayo sa pag-abot sa panahon. Ug samtang nanilhig na sila dira, ako po nagiayo ang string sa gitara kay gigamit mo guna ganina unya naputol man ang usa ka string ana niya. Pag human akong tao sa string, ako lamang po nga gituno ang gitara. Nag sound check na lang po dayon ko diha. By the way mga ka-disciple, story time sakta. Wala man ko ka-expect nga gamiton ko sa Ginoo diri. Kay sa una manggod ang akong hunahuna usara ka regular nga magsisimba. Mga grade 11 ko nakatun og gitara ug salamat sa Ginoo nga hantod karon nagamitan gyud niya. Ug ako ning ipagamit nga skills para sa Ginoo ra. Og syempre ato po daan i-set up ang microphone ari. Og nag-sound check na lang po ta dayon para unya diretso-diretso na atong mga buluhaton. Ug kay wala pa man sila nahuman, ato usa silang tabangan. Nindot manggod kung magkahiusan no, kay dali ra gyud ang trabaho. Maong ang pagbahig namo sa bangko, dali ra kaayo. Awa ra gud na bahig na kaayo. Maoday ni sila ang akong mga kauban. Ug kay ang pagpanglimpyo ug pagbahig sa bangko nahuman naman, mag-usa na ta aron ang atong rehearsal ato nang masugdan. Ay ha minisaka sa pulpito naminaw sa may sa pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan mao man kunay pinaka-importante kaayo. Ang first nga mong gisgutan na sa Juan kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 8. Nindot kayo na siya nga mensahe sa Ginoo. Kay tinuod man gyud nga ang Ginoo ray makaayo sa unsa may gibati o gihambin nimo. Kay kining kalibutan nga ato nga gipuy-an temporary lang gyud ang mahatag aning tanan. Dili ni siya maghatag nimo og tinuod nga katagbawan ug kapawalayan. After sa among consolidation, nagsuko na dayon ang offertory song. Drum day ko ana diha mga ka-disciple. Dili man maayo kay mo drum pero akong ipagamit para sa Ginoo lang. Di maningon ana kataas akong skills ani, apan salamat sa Ginoo nga maka-timing raman pud ko ani. After sa offertory, proceed na lang po dahin mi sa praise and worship para sa Sunday. Ug lead guitar ko ani. Ug after namo sa rehearsal na ami word of God ug prayer. Kay importante magud kayo isip na ka sa worship team na gyud kay mga prayers. Dako magud kay kahimuan ang mga pag-ampo. Makahimo mo na siya pagpalihok sa gahom sa Ginoo diri sa ato. Maong kung galantaw ka nga video mga ka-disciple, cultivate your prayer life. Kay usa na sa butang may mga panangga sa kaaway. Ug maunay magpalig-on nimo sa kanunay. Ug mao lang sana akong ma-share sa inyo nga karon mga ka-disciple. Daghan kay salamat sa inyo nga padayon nga pagsuporta. And as always, win souls and make disciples.